Maayong gabi mga kabakak. Niyanasab kita karong gabi una mga kabakak sa himo og mga content sa kinabuhi. Mga kabakak, usa ka challenge sa akong kinabuhi mga kabakak, kining akong nahitabo karon sa kinabuhi. Ako gini-share nga na kaninyo nganong nagpadayon ko hangtod karon sa paghatag kaninyo mga lingaw sa kinabuhi. Naway mga lingaw. Mga kabahakak, ingon ini ang akong kasinatian sa kinabuhi din sa larangan sa pag-vlog. Ano na ko yung mga upload nga mga videos nga diin wala gyud mismo views. Saklap, di ba mga kabakak? So mga bakak, sa dili pa na magpadayon sa itong topic karong gabi una, hinaot nga ikaw nga naminaw, naglantaw nining hamubo nga videos, no? Napakaning partiha, pila pa ka segundo, hinaot nga dili nimo kalimtan ang pag-like o pag-comment sa umaabot nga pipila ka mga segundo nining atong vlog. Hinaot nga mo kining padayonon og paglantaw aron imong mahibawan unsa ang sulod ug unsa ka importante, unsa ug maunsa ka sa imong kinabuhi nga makadungog nining home vlog. Basig daghantang maana. Mga kabahakak, ang atong topic karong gabi una, nagkahulugan kini o nagtitle kini og dili tanan nga pagpamurit o pagpamakak makadaot sa kinabuhi. Aduna usab kini mga kahimtang atong tan-awon nga sa pagkaburito na to o pagkapamakak-makak. Makahatag makatabang kinis tong kinabuhi mga kabakak. Apan dili lang nato kayo permanentihon nga pagpamurit o pagpamakak basin adto tag presuhan tugpa. Kanang pagpangmaritis mga kabakak. Ang atong topic mao gini nga dili tanan nga pagpamurit o pagpamakak maka daot sa kinabuhi. Aduna usab nga mga punto nga makatabang sa kinabuhi. Like for example mga kabakak, nawadan ka og bugas. Wa kay bugas sa inyong balay. Imong anak di size ka buok imong gipakaon bigana po kay anak. Wa kay kapalit. Kay nanuroy ka ice cream karong adlaw giulan ka gibunok og sayo gulan. So wala gyud kay kapalit og bugas sa imong 16 ka buok anak niya isa ra hinoy asawa. Ingon na mga kabakak. Tungod kay nalukop naman nimo ang uban nimong mga amigo panghulam og kwarta sa daghan nimong pamakak. So nayon sa lang gyud katindahan nga diin wala gyud nimo maduol aron ka mangutang. So imong gisulayan pagpamakak ni adtong mga taknaa kadtong mong tindahan mga kabakak. Minduol ka og ningon pautang ako bugas diha langga. Langga pa sa naon. Ingon na mga kabakak. Ning dool ka og nihangyo kay ugma nimo bayaran sa naol basin og di ka ulanon. So pagpamakak wala ka masayod nga ugmang adlaw nga imong gisaad sa maong tindira nga makabayad ka niini. Tungod kay wala ka masayod sa umaabot ugmang adlaw nga basin og muulan na pug sayo. So pasmo na pug ka, wala ka kabaligya og ice cream, wa kay halin kay giulan kag sayo. So imong pagpamakak mito ang maong tindira, mihatag siya pabor nga nimo, mihatag siya og pila ka kilong bugas aron makakaon ka sa usa ka higayon og uban sa imong mga anak ug asawa. So dili tanan ang pagpamakak makadaot, pero dili lang maayong permanentihon kay wala na poy motuo sa atong kaugalingon og mahimo na tang daot. Ingon ni ana ang kahimtang mga kabakak. Daghan kaayo nga pagpasikot-sikot sa kinabuhi dinis kalibutan nga diin pwede nato kining buhaton pinaagis sa minatarong nga pagbuhat mga kabakak. Tungod kay dili man tanang pamaagi sa imong kinabuhi nga pulos lang daotan. Aduna man usab kini mga pamaagi sa minatarong nga pamaagi nga diin ikaw makakaplag sa imong gipangita sa matarong nga butang. O dili lang pwede nga kanunay kang maghayaw-yaw o magreklamo sa kinabuhi aron lang makahimo ka og mga daotang butang aron imong makabot ang unsay imong gipangandoy sa kinabuhi.
Daghan ang angayan nga buhaton alang sa maayong mga butang sa umaabot sa imong kinabuhi nga ikahatag nimo sa pangandoy sa imong pamilya. Busa mga kabakak, kining punto karon sa tuang video mga kabakak, hinaot kung ikaw nakaabot kining mga takna, ayaw kalimot pag-like, pag-share ug pag-subscribe nining maong video atong YouTube channel aron perminti kang ma-update sa unsa may atong bagong i-upload mga kabakak. So, wala pa na human ang ato ang vlog mga kabakak. Ingon ini ang sumpay mga kabakak sa maong vlog atangi ang sunod sumpay ning atong sugilanon. Mga kabakak, thank you very much. Thank you for watching sa tuang video karong gabi na. Hinaut nga ikaw dili ka magpawag paglaom sa imong kinabuhi. Padayon lang, laban lang, alaksan. Tungod kay kung maghatag kag mga negatibo sa imong kaugalingon, makahatag usab kinig kadaot sa imong kaugmaon. Busa nagaingon si Bakak TV, laban lang sa bisan unsang nga mga problema ato kining malampasan, bahalag luas-luasan.